O ni ata diri sa Pier 1 dapit sa plaza sa Katauhan. Nya nangita ta kog paagi ba na makasulod unta ko diri. Sirado gid ni siya tanan. Wa gid ni siya access. Although na ko nakita diri hagdanan pasaka ka diha. Pero katong si Manong katong nagdag kariton ganina ni warning. Di gyud kuno ni pasudlan kay daghan ko nung gitulod diri daghang na disgrasya mo nang di kita basta-basta mo access og mga ingonani. Basta naa gani magpaglimbawt bitaw imong balhibo diri si palibot diri. Although dako kay siya nag-gift. Gidis ko na siya no. Buong bitaw ta. Dugay na kani siya na building pero wala gid siya guba. Hinaot mga tubag ng mga pangutana nato diri puhon. Ano karaan na kay na siya na structure oy. Pertig yung karaan na ang baluster pa lang daan no. Nindot kay dito sa kuano. Oh. Ingnan kung Manong ay nalagso dia dong kay ngano daghang na disgrasya daghang gitulod o ganing wala gani siya access nya karon kay fluvial taron daghan na kayong tao nagkabibok